Kasi nakita gini mo nga kanang si Papa Jesus magiging nakita no. Pero ko sa itsura gini ya. Kailangan niya na ako sa babaw ay taas o babaw. Oh. Basta kung paminaw siguro to sa iyang pagnahon-na nagmaka anubo. Pero pagka ana siya, kabalo ko nga na Vibrate siya. Kabalo ko nga na Yan, sanina siya te nga. Siya sanina. Kamu sa pagdapat niya sa nga, iyan sa kita po puti-pon. Puti mo gawin ang kuha ni Papa Jesus kay Puti ganito. nataas ang buhok. Taas ang buhok no. Karon tiyang kamay kaya gadugo. Oh, nakita niya. Nakita lang ko nga ang sanina lang nagtukuban siya nga pagka-ana siya. Ang uban nila udagan kay gusto maganila makakita di pa patyo nila si Papa Jesus cross yung tanawon Agan ko po kayo sa agaw ko ay ko ba. Mausig ng iyang pagsambar ng mga ba. Namaw na pandemik ko pagay. ang gamitan sa espiritu ng mga ako ng ganito kay balaan ng espiritu na vibrate ang tanawa na ayan Suot siya sa nina nga puti mo. Albularyo. dili ko albularyo kaya tanang mga albularyo kay dili ko albularyo wala ko ang tanang mga orasyon na dili ko albularyo wala ka nakita ganyan sa ipakita niyo wala ka nakita palagpag nasa man kaya albularyo ko albularyo nakikita ko palagpag kaya naalas Biblia sa John 16 niya mo reflect siya sa pito reflect ko niya ko ang sa tao ko madigarilyo mong gani ko kay baning kamo ma'am kaya kita na ko tingin ko diyan ako ang bata ba nagtulog sa maligay maestra man ako sawa Ang pagkasunod ng bawal kaya. bawal siya nabi naman sakit totoo lang ang atong sakit ng pagmamahal kita na ba na sa nakakon pero pala ang sakit ng lamig kay ka kay kaya po sa mga masakit po ganaw kay kagasture no grabe patay na yung aman wag doon yun na sila grabe na barang parinta ko Lagi mo kuhan gyud dito, lagi mo albularyo mo dawat sa kuha kay bukatan mo gyud sila. Mamatay ba? Ito nga hindi ko madulaan depende ang pagtuo sa ya kasi kita nimo di naong ni Papa Jesus no okay pwede ka ma-interview ni mga rin ba namin YouTube channel karon parang ang mga tao mo tuo mo anak lang sa kawadi kapi ang kung ka man mura ka ng pastor mura ka si kibuloy mura ka pare sige ka kun kanay guwapo gyud ka na moduol gyud nako Ngayon pa ako, makita din yung murag na
Video na rin. Ayos. Di ba naman sa sila? Mapinutan ka, ma'am. Mapinutan ka, ma'am. Kano ang tao mo, buyagan? E buyagunon, manggot, tanawa. Tanawa mo po din, pasaba kayo mga tao. Tanawa, kung walay tao din, bahilom kayo. Iya mo na samahan. Iya samahan. Magpili ka, kung good sila, bad sila. Ang tao niya mag-away. Ingon ka nga, sudlag yawa, ikaw ay, kamo ba nag-away, anak? Gani. Ikaw ha, ipakita ka lang, naaro ba pakita-kita. Naaro mo ko na lang bayan. Pero galing na, ang mga tao mang gugamba, hindi ko tuko. Dito sila sa simpa-simpa, magpakira man, man. Tayo po. Basta ako, pero na ko. Kaya po, nagsulti mong gusto. Maganda yan. Hindi ko ba sa buwan dito? Kung nila pa yung kuwan nila, labot ko kayo doon yung kuwan. Pero na pinaya wala ko mananapan ko. Nga albularyo ko sa inyo siya na nagpatambal may dito sa ano. Hindi na albularyo. Nagkaroon yung alibid siya. Pero siya na ayaw ka ko lang dito tuloy-tuloy sa inyong iliyahan. Kuwan na sila. Ang albularyo mga ma'am. Halimbawa karon, ako, yung kanto, ako, anak, mapili ko og tao, natagaan ako sa pulong, orasyon, nandito, makakulik na siya, maralihan ang abyan. Kaya katong iyang idala itong kanto mo, itong koneksyon sa Diyos Amahan. Kanya, kung ikaw nga bad, makita niyo mo na nandito, bad food ka. May problema, sorry ka dre, basta mayo lang ka. Ang bularyo, kung mo nakita ganihan. Basta ang bularyo, pero kung dapig sa nako, tamay sa sako mo, tamay sa pro. Basta sa nako, parang pero karon espiritu ko yung konsulo ang tao ng putuol ng ko sinaog mag Ito na dahil kakikan. kaya lala Kaya nabala naman yung ipakita na ko siya man ang nagtudlo na ko kita kay kong imperno kita kay kong langit gusto na kay kung di ko mabalik kay pait kay imperno ako agaw buhay ko pa ang nang tingin ko niya nabukat kong time nagbantay ko sa akong nahan pa nagibukaw ko niya pero lang tuto na ko kita gati ka kong gilo nga ako ani mamamiri ang angin nako dako kaayo atong saging nga gilo bakinog na ito man ko kayo na kuma yatag na sa kuha maluoy ka itong kayo pa yun siya kung gusto ka gidala pa lang ka diri pero di ka bubalik ka tayo napakay bantayan na ito napakay misyon murag idam gora man ani mo Ipo ko niya anak ko gol gani ko dito madam kada kita na ko makaliwat na pad imperno wow no naagay mga pare dito na yung mga pastor dito yung sa akin ako na yung kano magpatabang na din ako Tinuod yun na. yung mga kalag na inumatay Tinuod yun dito na. kano na yung mamatay ma'am dili ko magtanaw kay magpatabang na ako kay nahiubos na ako sa kay ubos mo naman to iyang tapakan ya tuon ako to yung pamilya dili mo po tunutuo pero karon na reflect ko yung ang tawag taas sa kanto musuko man ako yung kulto bad dili man sila mo dawat ni Kristo gusto mo silang patyon si Kristo yung ano masig pamalika si Kukom wala si Bireng Maria nagkukos ko di Bireng Maria niya nagkukos ni Bakira ma'am suko si Mama Mary wala kaluwasan si Mama Mary ikaw na nag-ampo kung nasa ikaw may katubod siya iduwas na to niya si Papa Jesus ihalang di siya karon gamit ko na yung pangalan sige na ako saom ko na ako Mama Mary saom na ako pagsulti bisan ganin simbano na Immaculada Concepcion mga katidan paana dito sa gamit naman sa sultiya igamit to no nagpuyo sila sa balay sila ina-ina kisa may ina-ina pangalan ni Bireng Maria niya ang nagsulod dito nagsulod ma'am nagkugos ni Bireng Maria karon katitikal oras na sa puno Oktubre nagsigit ka sulod di sulod ka nagkugos di ka masukos Mama Mary matahan ikaw tumingid ka Suko gid. Pag isas po, sulod ka sa siya cross pag-ibutang to, patay pa yun yan katong nagwali po dito may tungkutan po itong pare
Dalawa. Ako po. Kung mo na inyong amahan, o father mo na, mo na inyong amahan, biyaan mo na. Para iya gusto kong isulti. Lugay ko sa simbahan. Mamay, magkabalo nila, nandipot. Dili sa mato sa kuha kay yes, kay bisan si Bishop Pueblo sa na. Mama na mo biso, suod ka na ako, napatay na siya. Sa lol, kung na-impento, nambiruan niya. Sila, kabalo naman sila anak. Nga, muna ka sa simbahan, bayad ka tanan. Muna ada. Nga, maluwas ang tao sa pan. Di naman na sa di maluwas ang tao sa pan. Nung dito sa pulong, huwag mo makita ang pulong ko ay buhat ng Biblia. Ora man giampas dito, simbahan ng nagtuluwas na ta. Nga, libakira ka. Nag-away ka. Kato ganyan gisulti nga kakuha nung una. Si Daniel. Si Daniel may pauna si Elias. Si pauna si Elias. Kung nana sa inyo ang kakuhan ba na ikugma, asawa taurang ba ng anak, ayaw pasok ka ng taurang, hindi ka nang hindi pasok ka rin. Nana, malipay. Yan ka na mga espiritu. Ya, mo nang uban nga nabuyagan, mananambal ko. Pan, yung imong nervous ko dito, nalay mga hangin. Usay ka ni murag kuwari murag wala ka ba? Murag Tama kasi to. basibot-bot. Kasi totoo na. Usay murag ka. Wala mo to kumayo ko murag wala, murag absent-minded ka. Kung sa ka... Kasahay mahugot imong kasing-kasing nga mang luya mga anak nimo tungod kay may magtukad balay po. Pwede man nakay tubig niya. Wala na mong kodya sa lampayan. Tuhanon lagi ko. Na juga nakitante. May pamatuod nimo kaya itong Nagkakita mo sa iya nga pagtambal nyo, wala. Kita eh. Kaya makita po ninyo. Mo pa naman mo pa nakita niya mo. kamot say Oh, hayag kayo. hayag kay kanang hindi. Okay. Ayo pambato niya atong Facebook parang sagyawon dili na ka kinahanglan magsagyaw ka ma'am. Oy, plano Dili na na lang. magsigig sagyaw aning Biblia kay daghan kayong pastor sa Biblia. Isulti lang imo nakita. Oh, sulti lang. Kaya ang buhok ninyo na ang parehas sa kay Papa Jesus, Mm. ano din na nakita ko sa inyo. Niya ka ito biya boy. Okay, sa ana nga buhion siya sa imong ang kasagaran manguli sa gusto mo tan-aw papadisa ang cross ng tan-aw palansang nagpirmi si Kristo sa cross. Tawa, nagluhod mo mga patay, mga rebulto. Dito mo paluhodon anang di mo gani mo na ingon nga nay mata dili makatukan nay dalungan. Pero ako ang altar to nana ma'am nana dito. Nangin ni ko dili na mo ibalaan ikaw mo ibalaan. Mubuhat gid ka. Nga karon isulti nimo na. Dili sa ko kay gusto kulita pud sa espiritu di gusto pud nga makigsulti sa ko. Dili sa ko isa istorya sa mo dito. Sa ganito ang pangalan nimo tay? Judy, Judy minsan. Alinsangaw. Tigas Isa daw kung sa pag sugod og kuan ni Uncle si mo nga pag sa nakita gini mo nga kanang si Papa Jesus magilim nakita no. Ay tsura gini niya. Kanang niya nakasukuan babaw ay taas o ibabaw. Oh. Ba sa akong paminaw siguro to sa iyang una nagpaka-anubo. Mm. Pero pagka ana-ana siya, kabalog ko nga na Mabibrate siya. Kabalog ko nga na Yan, nagsanina siya te. Nga, Puti. sanina. Kamu sa pagdapat ni Sona, iyon sa kita po puti ko. Puti mo gyud ang kuan ni Papa Jesus kay Puti ganti no. balaan naman siya. Taas og buhok, taas og buhok no. Karon tihang ka mo. Oh, nakita niya. Pero ang nakita ko Wala. nga ang yung sanina lang ang nagtukuban siya nga pagka ana-ana siya. Okay. May nagapuan siya. Kasi anggid-anggid nga kanang murag ang naam niya kanang presyo nga ginagamit sa Katoliko nga kanang picture niya nga na yang nga na gyapon no. Kung ikaw ang
gani ka. Mm. Atong mga kanang mga dag-o mo, mga blue na kita ko siya. Sapong man na sa iyang wala ka nagatuo sa iya ang sapong. Pero kung matuo ka, hayag na pagtanaw sa iya. Kaya nagpasabot ng mga nagpailagod si Kristo nga nagpuyok ka ang kulang. Espiritu, nabalik naman si Kristo. Nabalik na pero espiritu pa. Spirit. Nung sa una napatay na siya. Ano yung papirkod? 20 anyos pa siya na ikunsada ng espiritu siya. Kadtong gihamok siya sa dalan ba nga siya naglakaw ron sa tunga sa kagabihon. Nay naghamok niya nga mga espiritu nga di mayo na ni kon siya. Tutugyan niya ang espiritu namura siya ginang pagtugyan niya sa mahan nga ang mahan ay bahalat niya kung siya mahita po niya. Imura siya na ay init kayo nga nisulod siyang lawas ba. Ano to espiritu man murag mao ti pagkunsa sa espiritu niya. 20 anyos pa siya. Namura siya mura siya giaswat do sa padulong sa unahan ba. Mao tong hitabo nga matong higayon na kuan ng espiritu niya. Unsad nya hantod na to. Ulita pa man siya to no. Nasa sa simbahan, pareste man na siya. Sa matalang. Taas na siya kasinatian. Taas kay sinatian siyang kuloy. Negosyante ba kay na siya sang sa unad. Sa kwartahan ka na da sa lampayan. Kailan mo kasi ba niya kung saan sa kuan sa una. Kasi Nasa yung mga diskuhan. Tanan. tanan mga kuan. Pero iyan ang gibiyaan giniya. Iyang pamaligya to ba? Kay kung mugunlit pa siya tawhanon pa siya ng mga anak, mga negosyo. Dili siya pamiton sa espiritu murag kay kuan man, iya man sa kalibutan ho ng pangod mga negosyo ng mga trabaho ng anak. Kay kalibutan iya man sa kalibutan. Ang gibiyaan niya patay na siya ba sa iya sa kalibutan. O mo na siya buhi ang lawas pero patay na siya ba sa kalibutan nun. Kay para gid nga puyan sa espiritu. Kaya kung napa siya, kuan man ang kalibutanhan man but pa sa but hamuhawa ang espiritu ana kung magtawhanon siya. Hindi makita na siya matay, kasing-kasing. Manong mukha siya kay. Kan mga espiritu diri nga napuyo diri. Ug ginaingon siya nga naay mo bisita diri dili kit mo malikas. Digid. Kaman napuyo. Dili sige banha kay nga kanang mugudyakan kinatawaan na yung kusog. Dili gusto ang espiritu ana te. Kinabadlong ko na ganing mag-ato diri nga hindi ka palagi kay diri sa akong paminom murag na inaga puyo dito. Mamat kay siya karon. Kan may medtulaalata. Amo nang ang kagid nang karon ang katungod lang niya nga kuan gihatag sa espiritu niya sa amahan sa Dios amahan kanang nang magdihog lang siya sa kalayog sa espiritu. Kaya ang kalibutan karon laglagon naman sa kalayo di naman sa tubig. Kuma naman tong panahon ni Noe. Karon niya kalayo na pud kanang sultian ta sa kamaturan ba na sa balang sulatan para mausab ta biya ta sa sala. Di pag limpyo na ta wala na tayo sa sala dili na ta masunog sa kalayo. Kaya ang sunugon sa kalayo ang atong sala. Manang gidaot kini ang espiritu para gid matagan patagkuan ba sansa kung wala gidaot ang espiritu hagbay ra siguro ta na tapos Stig siya na murag tambal kay kabalo siya na. oh Ako lang man daw mag-adjust kay kabalo man jud masakit man jud ito sa pinggan. kabulo na siya na paghika pa lang daan si mo kabulo na siya sa Iya mugod ko. kabulo mga sa atong mga sekreto na to tanan basta mga Kakuhan ninyo. oh Bana. Kakuhan sa ginikanan ayok sa payuhan. wala gyud na asawa tahuron ng bana ang bana pod gugmaon ang asawa para way away ang pamilya di kung nana na nato peaceful ato pamilya o di na pud tayo malikas wala di na ta magdumot magpasaylo na ta sa sikata limpyo na ta Sa una di ko malikas di. mm. Kanang mamalikas manubalik man jud sa tuwa. mga bad words para na mangyawa ka dili gina maayo gid kay kung mga ginay pulong sa dautan Okay. Manay result kay kung sa imong isulti sa imong nagawa sa imong baba pud pasabot na pud to si mo ano nang kasulti kag yawa kay
Naputos siya mong kasing-kasing, masig iwanoon po dahil. Oo. Pundo siya ba? So may ganito nakakuan po ka dali na ikaw pa gipapuli ba di nadihugan pagod ka sa espiritu. Dihugan kanyang kol. Alam ko magdahong nga abot ng dili. Kamot lang kita nga mausap ta kay naay bagong yuta nga andam si Papa Jesus dito. Kung say nakita, di ba nakita ni Papa Jesus? Nag-andam siya bagong yuta, mana nga ning kamot nga mabuhi ta para dito ta madalatan niya dito. Ang katulong ako nila gidala dito ba? Hindi na ganito gusto nga pabalik na ko. Hindi na pabalik. Mag-isulti ko kanina. Doon. Pinundumin niyo kayo. Hanapin sa malapit natin. Mga ang kalimutan. Nagagulo mo na. Pero hindi ko pa rin samahan. Samahan ka. Pinapabalo. Hanapin sa malapit sa kanya. Sama sa babae. Kapit na naman. Wala pa kang ulit-isa sa sinunod. Kaya. Kaya doon ako'y pagmulaki upang kita. Ako dyan na para sa mga tao na ako ang kalimutan ka lang. Malakal sa walang kasalanan. Kalimutan ka. Saan ka? Aman ka lang. Ang ako ang pinili. Para pagsunod sa pagsunod. Tanawan, magkamulan. Nag-uwan tayo. Mapagtanawan ang mga tao. Nagpatuloy sa ilang bisyo. Pagkutsakan. Tanawan ang anak. Sana. Ikaw lang yan. Ang nagpili mo ng maging suti. Tuman lang ang masukan. Basta. Tarawan niya kani. Maghatag ko kanina ang tanaw. Sa pag-ato mo ang kinatag kanina. Para ang mga spirito na malipay sa kanya. Dagang mga tao. Nga namatay. Nga ina. Kinukan. Huwag na ginanan ka sa panapang sa kumikamit. Pag-ato ang panahal. Aman. Anak ang Karoon na sa langit. pagpaligay mo Puntay ka na yung mahal. Umabot ka na. Yan ang mga mayroon. Matutunan mo ang pagpaligay Sa langit. ang Ang kalakalang kalula sa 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 kanilaw. ihatag ka Ihatag ka ng ng kapalaw. Upang sa iyo sa mga sila. hingin sa mga Sa sa isa sa sa mga Ug dili Magiging magiging pagkakasigan sa pinunuhan Panginoon sa sa kanyang sa sasagot. Amen. Kayo anak ng kaniyan. Ang tanong ko ay, oo mama, ibalik ko sa kaniya. Ang tanong ko na, nga anak kaniya. Kung makita mo tumata, ako. Ang ako mga karnera. Ang gusto ka na ko. Dapit ka na ko. Ang ligtas na pag-ikante. Sa tumata, ang bakat mo, isulit na niya ka na ko. Ang ito ko kaniya. Tanawan niyo ang mga anak nga ako. Di ba nangamatay ng sila? Gaya niyo sila. Kaya nang buhat sila. Sabi sa napatay sa iyo. Salamat kami. Padahal ka. Umapay ito pa. Ang kanilang